Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Alright, son. Imo na nabati ang usa sa mga gagmay pribilehiyo sa sama na kong amahan. Naanan nimo ang tanan. Naanan nimo ang tanan. Ayaw kalimuting, anytime today, atol sa funeral ni Ninoy, ayaw gid kalimot. Mahimong mo siak ang civil war. Excuse me. Po Miguel. Captain Miguel Martin, sir. Yes, Master Sergeant Ernesto Martin. Doon na kay isulti. Unsa may gisaputan nila ni Erning ug Goryo? Ha? Ambot lang. Tanawang imong anak ug si Goryo, Miguel. Sir Miguel? Gusto ka, po Miguel. Usa ka tinilawan katong akong hukman. Mao gibalik na mo pagsulob ang among uniforme. Oh, salamat anak. Sas! Grabe hablitas radyo eh. Oh, dagan ko kay tao. Punong itsa. Both left and right lanes ko no. Puno. Ning, Nahibaw ko, Vicky. Malipay ka gyud unta. Kung nahinayang pang dili na kong serbisyo, pero dili na ba akong gipasabot, Ning? Ang mga tao na may koyo ug nag-atang sa funeral ni Ninoy, grabe na kaayo katakan. Ito oh, grabe. Badungong yun ni mo sa radyo ba? Tanawa. Kung ako bimarko sa nibay, sus, mamotos lang siyang daan. O kaya oh, ang na-air sa radyo, grabe kayong tao. Ha? O say, siguro nasig siguro yung TV ba? Nindot yung makita tatas TV na. Usa sa mga sinyalis sa usa ka dugong revolusyon ang ipasabot sa ato na dungo. Husto ka, Vicky. Husto ka. Ginoo ko. Posible ka, Miguel? Posible ko, Ching. Posible. Andam, uy, ako lang abli. Na, paabot lang. Purado sa doy. Purad, Lieutenant Escolar, sir. Sergeant Ernesto Martin reporting for duty, sir. Move your feet nearer. Damn it. Unsa man ka? Gihimo na inyong kampo ang inyong bahay? Hayan maday ang inyong kampo na balhinas inyong bahay? Sorry, sir. Waiting for your command, sir. All right. Panglaksiya. Parang tanga ninyo ang gipanaod nilang mga yellow flags o flaglets kutob sa inyong makita. Langkata ninyo ang tanang mga posters ni Nidoy. Kutob sa inyong makita nga manaod o magpapilit o mga butang nga nagdaot sa presidente. Dakpa! Nga nawa ka pa, Murillo. Do it, Sergeant Martin! Usa ka na sa paglapas sa mga tawhanong katungod, sir. To hell sa tawhanon nila katungod! Laing pangabuso no sab sa militar, sir. I don't care! Are you trying to find a fault on my order? No, sir. But that's one of their rights to air their grievances, sir. Grievances sa mga komunista? That's an order. Or you enjoy your punishment because of your behavior. Sir! Out! Out! Wait! Yes, sir. Whom do you think you are? Unsa magipagtuo mo sa imong kaugalingon? Nagtuo ko, sir. Nga on leave ka, kay niya ka sa hospital, sir. Ako nagipakita kung unsay akong kakuhan as a good soldier. God damn you! Ako nagipaila kanimo nga bisan usa ko kapatay, pero padayon ko maglaban sa gobyerno nga padayon gihulga sa mga nga lumpagon sa komunismo.
Permission to leave, sir. Layas! Oh, Palihog, ayaw pag-alis sa daan. sorry, ma'am. Nagunsa naman sa itong tawhana din, he. Doon ako'y gisugo. Gibalitok na ko ngadto niya ang ilang kausa. Kausa ba? Ang ilang pagdapig ngadto sa mga anti-Marcos. Oh, I see. Tanaw tag magkalahutay ba silang? Mo support ang ilang grupo sa may kontra ni Marcos pero ako sab nga gabiton sila si Ernesto sumbalik ngadto sa mga oposisyon. Tanaw tag dili ba sila magkayagaw? Han, di ay dana ko mga prutas. Makaayo na nimo. Kadiyat ha. Han? Gisugo na ko si Erneng nga marangtang sa mga posters ni Ninoy ug sa mga yelo nga gipamutang sa mga daan. Hani, tanawa na ko doon ang TV. Baka na TV! Animbala! Nagisigi kong istorya diri pero ang imong atensyon naa na ng TV. Wa mo bala ka ng bagang duot sa mga tao nga nag-atang og mikuyog sa funeral ni Ninoy? Hilom! Bisa mo sila kadaghan, Hani. Ing naghilom! Oh, Hani, ayaw! Hani! Ing nagkaghilom! Ing nagkaghilom! Hilom! Hani! Han, ayaw ko nagkasuko. Nabala ka naman gud ko. Misamot ka daghan ang mga tao sa funeral ni Ninoy. Tanawa na kong TV, oh! Hilom! Oh, nabuak naman di ay. Ikabot ko sa telepono. Dali. Oh. Hello. Eskolar. Gipaningot ka, oh. Tapuhan na to. Di ba giing nadra ka nga mas lami rong adlaw ilihok? Kuanggol ka man ng eskolar. Tanang tao sa Pilipinas rong adlaw tuwa ma-focus sa Manila tungod sa lubong ni Ninoy. Ay maulagi. So why makadiskitar? Unsa man din, Han? Nganong maraganaman mo? Nga ang gisakyan ninyong sakinan man sa military o nag-uniforme pa mo. Kinsa ba mag-animal nga nag-checkpoint nga mo para aron mo inspeksyon kaniyo nga ang concentration karon tuaman sa mga civilian. Hani, sumalagi na. Ay mao lagi. O sige, bye. Ihato na ninyo nga tugyod sa tugaran sa deliveran. Ha? Sa inyong deliveranan ihatod kinas tugaran. Sige, bye. O sa itong kiistoryahan ninyo ni Eskolar? Han? Para gag karong adlaw. Unsa may i-deliver? Unsa may i-deliver? Unsa lagi i-deliver ba? Mga palusot. Oh. Mga kontrabando. My God! Mga smuggles. Ani? Han? Tinuod ka? Kung tinuod doon sila. Ani? Dili ko ana. Dili ko ana. Pagkawawang ginako ang akong presidente, no? Ha? Dako kay pagsaling ang presidente ning imong bana, unya ako lang hugaw-hugawan. Magpakabatay man gani ko paglaban niya, unya ako na hinuon siyang pakawawan. Ani, salamat. Dagan kay salamat. Unsay tanaw mo kaganina ni Ernesto? Dili makaharong na ako. Ako gud siyang gitutukan. Pero miduko ug milakaw dayon. Magbasol siya. Magmahay siya nga nung iya kong giingon ani. Nga sukad pagyod ka niya ito. Supa pa siya sa aking son. Basig nasina na nimo nga bida ko og maayong imong ranggo. Doon na pa'y mahitabo, Jolie. Tanaon tag makagwanta ba siya? Asa man ni mo dad ng ice, my kuching? Ay, para ni sa ice bag, Vicky. Ha? Kisa kilantan si Papa Mikil? Oh, maong wa na makalaka og balik ato sa ilang kampo.
Oh, unsa man si Erning, wa manawat? Wa man, Makunching. Chika pa ka nun na nag-imong bana. Sige, diha ka una. Dili kalikay nga kulpaan ko. Kung sayon palang untang sulon anay botangan ni Dennis, tiwasan ko na uta siya. May Sarge, ako ibaong ko ba? Kontra ka buot yung ipadlangkat yung mga poster ni Noy. Sabi tayo labos to pagkasundao tao na ni So man, hadlok sila ito presidente sa kulor nga yelo. Allergic sila ng kulor nga yelo. Allergic sila kung makikita ang lungon. Kay mahinumdum sila itong dalunasan. Ha? Daghan ni mga yelo nga mga poster ni Noy eh. Kami lang ni Bay. Atulong ka sa kinan. Uwat lang ka na mo dito. Ayaw, din lang. Dito magsugod ka bantog ni Marcos Guryo. Ha? Ang nga ito Bay? Katong nalundasan? Matod pas daghan, si Marcos yun ang nagpatay ni Nalundasan. Guryo, palihog ka ng bisa ka na naastago, Guryo. Langkata sa pa. Obay. Padayo ko na ito palihog itong istorya ni mo, Bay. Huwag ko kabate ng istorya na. Si Marcos din patay ito. Ang kaaway kay politika mao ang amahan ni Marcos. Ug si Julio Nalundasan nga nagkaatbang paglansar pagka-gobernador. Apan nalupig sa linabayag isyo ang mga Marcos tungod sa pagka-land grabber kuno ni adtong amahan ni Marcos nga mao si Mariano. Nasuko pag-ayos Marcos. Dihang gipatay si Nalundasan, nagduda gyud ang daghan nga ang nagpatay mao ang mga Marcos. Apan wa sila magtuo nga ang nangunay pagpatay mao si Mariano kundi ang mimbatay mao gyud si Marcos. Kay gisusi ang iyang pusil nga iya ni Marcos sa armory sa ROTC siyang eskwelahan. Wa man dito. Maong gidakop na si Marcos. Nabilanggo gina si Marcos. Tinuol yun na itong insulting unyot da? Aning unyot ba? Julio Nalundasan, tinuol yun. Tinuol yun. Saan tinuol yun na yung balita na Princess Marcos? Atol ko no nga nanutbrush tos Nalundasan. Matud pa sa istorya na lugti ko no ang toothbrush ni Nalundasan nga naigo sa balang nga midlahos sa luyong bahin sa o ni Nalundasan. Moto na priso siya. Og didto magsugod aron ipaila niya kung unsa siya kamaing laki tungod kay siya mismo ang abogado sa iyang kaugalingon. Yamatra? Matod pa nila, Guryo, dagang gimik nga nahitabo niya itong panahon na. Kay mataghusay sa kurte, magsulob og all white si Marcos. Puti ang sapatos og medyas, puti ang kasunis, puti ang long sleeves, puti ang kurbata, puti ang coat, kanang gitawag na itong Amerikana. Lubihas Di pag ginamao. Inig kanaog niya gikan sa sakinan puti sa tugkaran sa kurte. May puti sab nga karpet ang gihanig ng daan ug may iyang laktan samtang ang iyang mga classmates ug mga schoolmates nila sa UP nga pulos mga babae nagsulob usab og lubos puti. Naglaso og mga puti nga nagdaog mga buwak ng kalatsutsi nga ilang gisabuwak ni Marcos nga naglakaw paingon sa iyang usay. Turbida na. Pero anong all white pa sila tanan bay? Aron ipaila, dili lang sa tibuok Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan nga wa sa isa si Marcos sa Nalundasan case. Ang Chief Justice na itong panahon na maos Laurel. Matag-abot gid ni Marcos sa iyang husay nga ang tanan nagputi. Miingon ko to si Laurel. Kining tawhana umaabot nga labing dakong tao sa Pilipinas. Bidugang pagyud si Justice Laurel pag-ingon. Dili angay usikan ang tao nga sama niya. Sus no. Mao na si Marcos karon ko. Pero kung gigamit pa niya ang gituhuan ni Laurel kaniadto nga dili siya angay usikan kay nagtuo man gyud ang daghan nga umaabot nga maayong pangu si Marcos. Kay matud pa nila dako kuno gikatabang si Laurel ni Marcos nga maabsulto sa maong kaso. Pero karon unsa may nahitabo? Hangtod ang mga sundao nga nagtinarong unta nakahig sa iyang pagkaabusado. Atay bay, magwa ka istorya na. Di ko bibawag, maobre na. Oh, bay. Iyang laing sip-sip ni Dinis ay miabot. Good afternoon, Sarge. Say ato ni mo, Sarge. Paminaw, Ernesto. Kini nga tuwa, ato lang gipaagi sa diplomasya. Mauntay gusto sa mga kaniyang nga lain ang paduulon aning mga tawhana alang sa usa ka investigasyon bahin sa rebelyon.
Pero ako yung gihangyo ang Malacanang nga ang anak lang mismo mo'y muda aning amahana aron questionan. Kay A1 na kaayo ang info bahin ani niya nga usas sa mga leader sa muko dita sa gobyerno. Oh, ha? Yes, Ning. Kuha ang imong amahan. Dada siya sa holding room dito sa Jones alang sa usa ka investigasyon. Tungod kay usa siya sa mga leader sa rebellion sa militar ang imong amahan. Si Marine Captain Miguel Martin. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.